At yun siya. May kabalo man siyang mupatay ko karon. Sator, Aripo, Init, Opera, Rutas, Salvame. Kana, Nana? Sator, Aripo, Init, Opera, Rutas, Salvame. Na, yung sakit no? Nasa tiil na eh. Sa tiil lang. Gi. Basta yun lang yung dila. Gamit balik imong gamot. Kanang imong ano. Putda pa. Gi. Gi. Sa to. Tinit. Tanga na ha. Tanga. Tanga. Grabe ka nagperisyo. Hapit ng kabuhi. Gi. Tara. Sakto sila pala pa. Tara. Imong tiyan, imong nga, grabe ka kinatawa na. Bot. Pagpaga, pagpaga. Na, na, oh. I, I. Pagpaga, pagpaga. Ayaw ka, wow. Ay. I. Man. Tawagan Diyos, Ama. Tabangi ko, Ama. Ayuhan ko. Ay, sa iyo. Gana. Gana siya. Patay mong dong gano. Eh. Nanginit ra akong lawas. Sige lang. Ano na siya? Eh. Ulo. Eh. Basta yun lang yun mata. Ulo. Katong imong likod, oh. Maabot nimo. Kana. Eh. Init na imong lawas, no? Sa imong tanaw. Kuha na pa. Pagpaga pa balik, pagpaga. Pagpaga. Kaya mga suga sa madgirad ko na, oh. Di. Ano, gamay na. Di. Sator. Sunod sa ako, Sator. Aripo. Init. Opera. Rutas. Salvame. Sator. Aripo. Init. Opera. Rutas. Practice ba man siya? Ha? Nag-practice lang. Sa to. Babae man. Babae na ginabot? Sa to. Pinutas. Pasailuan na lang natin. Na, gitangtang niya. Ha? Gitangtang niya. Ilang, ayaw lang sa di gyud mag. Napa. Eh, napa. Pagpag pa? Pagpag pa, ipagpag. Kami na lang. Eh. Ipagpag, ipagpag. Sa to, ini. Opera, Rutas, Salvame. Sa to, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Yeah. Gunitin niya. Ana, so ano naman to ko sa balay ninyo. Na kay makita hayag o dulom? Hayag, dulom. Dili man hayag na eh. Naidagan mo nag aninipot? Tay sindi? Ha? Mura lag kuan, mura lag. Pasang, pasang. Pas, pas. Eh, Nay. Init. eh. Gawas mo tanan. Gawas. Gawas mo sa akong kinabuhi na. Gawas, gawas. Gawas. Gawas mo sa akong kinabuhi. Da, da, da. Tama. Ano kapalit? Sama, hayag na. Gamay. Ah. Sige, pahayag ang yun. Eh, eh, hayag. Sige, tanaway mong higdaan. Bakit ano mo? Sanay? Inyong higdaan? Wala. Di makitaan? Asa man kakaroon mo nakikita? Napay patay sindi? Hayag na. Hayag na. Wala na murag kaninipot. Wala na. Sunod man, salamat sa kagimo nimo kanang instrumento ug makapawas sa akong espiritu ang hatag sa tudlo. Ug pag-ayos sa akong sakit, Ama. Salamat. Kaya akong gipasalamatan. Nga bisan bugtong anak na si Jesus. Nga nag-ulaw dugo alang kanamo. Amen. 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 Kaya pagmata, di mag